Niresulta ang way hunong nga uwan kagahapon hangtod na sa kagabion kay ang pipila ka daan sa Mandaue ug Cebu City daw dagat tungod sa baha. Anang report? Matag bunok sa uwan daw gilauman ng daan nga bahaan gyud ang pipila ka kadalanan sa syudad sa Sugbo man o sa Mandaue. Sama na lang sa highway sa habig sa Barangay Tipolo sa Mandaue City. Dili pa gani kaayo grabe kakusog ang pagbunok apan niresulta na dayon kini sa grabing baha. Daw nasusama sa hunas nga dagat ang tubig baha. Maagian man sa mga sakyanan apan tataw kaayo nga naghatag kini og dakong perwisyo sa mga sumasakay ug kadtong mga muuli ay gikan sa trabaho. Samtang sa syudad sa Sugbo usab, ilabi na habig sa MJ Cuenco Avenue, daw sa pausab ang sitwasyon. Ang mga sakyanan kinahanglan musungasong sa tubig baha nga susamag naandan na lang nga talan-awon matag bunok sa uwan. Bisan gani sa pagkabuntag na nga mihunong na ang uwan, way hubas-hubas ang tubig sa may Lopez Saina Street sa Barangay Tinago. Ang kapulisan miabag nga malimpyuhan ang kadalanan gikan sa mga basura. Samtang atol sa pagsaka sa tubig sa Tejero Creek, sugaton ka sa daghang mga basura. Dali ra usab hinuon kini nga gihawanan sa syudad. Kining mga bata gipahimuslan ang higayon nga makakwarta gikan sa basura. Ang nasala nga kadaghanang plastic bottles nga mga basura sa ilang gilain kay kuno mapahimuslan pa. Base sa ahog sa usa sa nagpakabadang residente sa syudad nga unta humno na ang klarong drainage project ug himuon ang konkretong aksyon sa hingtuglang ahensya sa kagamhanan ug solusyonan ang dugay na kaayong problema sa baha. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiena, Balitang Bisdak.